Mukbang na naman kami ngayon, guys. Mukbang na naman kami ngayon. Oh, yan. Grabe! Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Si, saka ka na. Oh, ito na yung aakyat. Yan. Si Isabel aakyat na yan, oh. Grabe. Si akyat. Ay! Ginoo ka! Ginoo ka! Ginoo ka! Mabalian ka sa spinal cord, ani. May mag-viral ka ni, kaya para mag-hospital kita. Na. Ayan na yan. Itulog tante. Ang laba pa rin magtulog, gaway kusog. Ang magtulog, gaway kusog. Sa nga kung kuha na, sakinan na. Ayan, bigit pag lama-lama na sa kong sakinan. Ayan. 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 Leng! Medyoan mo kami, Leng, kaya akong itulak ko si Titi, Leng. Itutulak ko. Muntik na mahulog na. Magka-hospital tayo ngayon. Mura mag-unggoy ni Mura mag-unggoy. Mura mag-unggoy si Isabel eh. Kapyat! Kapyat gyud. Awan din tirmi kay madugsak ka ng kun. Madugsak ka ng kun dia. Bukod tayo sa tanan no. Magmukbang din kami. Pagkatapos ito, magmukbang kami. O yan, ayan. Basig madugsakan ko ana, mahulugan ko rin ko mo ha. Madugsak ko ha. Saan niya? Naon ra? O ano na? Naon? Pumura. Tira na. Pumura, o yan. Pumura dia. Grabe. So, Spites. Spites guys, oh. Spites guys, oh. Yan, ayan guys, Spites guys, oh. Spites guys, oh. Ayan guys, ang kukunin namin ngayon guys. Para yan ang imumukbang namin ngayon. Ayan, ang dami pa niya. Ang pula-pula na niya, oh. Oo, ang pula-pula na niya. Ayan, ayan. Ayan. Grabe, ang dami, oh. Grabe, ang dami. Ang dami niya, oh. Ang dami, oh. Ang dami. Ang dami talaga, oh. Doon pa sa kabila, guys. Doon pa sa kabila. Doon banda sa may nangka. Sa may langka, guys, oh. Yan ang imumukbang namin ngayon, guys, oh. Imumukbang namin ngayon, oh. Yan, ayan. Yan ang imumukbang namin ngayon. Oh, yan, ayan. Awa na. May na-harvest na ni Isabel. Meron din kaming sexy pink. Meron pa dito guys, oh. Dito banda guys, oh. Sa may langka. Sa may langka guys, oh. Meron pa dito sa may langka guys, oh. Yan. Yan ang langka namin na gimumukbang namin, oh. Mumukbang namin langka. Wala pang hinog eh. Yan ang langka namin gimumukbang. Yan guys. Oo. Ka ang unggoy, andyan na. Andyan na ang unggoy, oh. Alak ka. Ambak, che. Ambak ka ni diri dapit ba? Ambak diri mo. Napakay kung mag-viral ka, di may na ipa-hospital ka. Diri, oh. Alak ka. Ano na siya? Ano na daw siya? Na ang unggoy! Ang unggoy! Ang unggoy!
Bababa na daw siya. Bababa na daw siya. Kasi ang dami. Oh, kuha na sa chi. Kuha na sa chi. Ha? Kuha na sa chi. Ang nangahulog kay mga sayang. Yun, nabuang ang basig mo. Ay, nara Kaya di. kahoy ra mo itumbi kahoy ra. Nara di ay. Kahiga si kahiga. Nangahig ba siya sa ano? Doon sa grahean. Ala, meron pa doon. Meron pa doon ante. Andyan, ang dami na. Ang dami ng imumukbang namin. Ang dami na. Ang dami-dami na. Kante. Aman ko mo agi ani oy. Tara bray. Oh, paano? Hala ka si Isabel. Mama, anti daw atas ako timiran. Delikado si Isabel og makuan ba? Uy, Isabel pagtarong dia kay narabay titanos. Anong kaya imong dire ba kay luyag sa kayo? Ba? Gratis sa uy. Anong? Asar ba tong kuan? Asar ba tong bangko? Ano ba? Ano naman ko? Che! Matunok gani ka ba? Kaya ka Uy, magkata ko lupot oh. Ano yati? Napagay bougainvillea. Nyati na. Katabang. Yang buhok tanawa yang buhok. Nagwara-wara. Lah, tanang ta imong kan be, imong buhok be. Ako nakuha. Unsa naman ka? Bilban, kita murot. Muna unsa naman ka Isabel, mura ka unggoy Isabel oy. Mura ka Isabel. Kaya ni ko na yan. Dito sa aling ato sa imukbang dito ling. Oh, sus ginuko si Isabel, ginuko. Ginuko unsa naman ta? Si, may pamudagang kagagawad si. Masih muda og day ka. Mengumpan niya din taling. Si, may pamudagang kagagawad si. Dayong eh. Kagagawad si. Pagpapit, tuglain sa ako aling. And ikaw rin tagsakat sa mga sa kaus mga tao ba? Aling. Pagpapaglain sa ako ka. Oh, magmukbang na kami. Magmukbang na kami doon. Mukbang sa dito ayan ang tawag kuan. Lumba kaon ba? Ayan. Mukbang! Mukbang! Hindi kami mimigay. Larga. Dagan kay guys oh. Bigay. Dagan kay guys. Ikaw, ikaw. Lain kay mga naong mga birador kayo. Ikaw, Ako lawas kaya. na. Walang bata ni awak. Ina. Kau yun. Gasis tapi. Terpuy sa CCTV. Ang mapalitan nila. Antara me. Balik sa bok. Apa ni? Mukbang. Bang, bang. Mukbang lagi. Bang. Kita manigay. Mukbang. Bijing ni ada ring mo ipasamba. Sige. Ipasamba. Ipasamba. Mukbang. Akin yan. Lain kay mo tan-aon. Lain tanaw. Ang dami. Lain tanaw. Ang ate, maniko lagi ka on. Bye. Guys, don't forget to subscribe. Follow my page, Cordapia Artist ang Mini. And also my YouTube channel, Cordapia the Explorer. Kita may channel. May channel wala. And also follow my collaborator, Bisaya Viners 143. Bye-bye! Bye-bye.